Sana all. Double kill. Shut down! Oh yeah. Hey guys, so karon guys no, nag-ML ko na time guys. So gisamok-samok jud ko sa ako ang partner guys. So focus kay ko sa akong pag-ML karon. Iya jud kong gisamok-samok. Iya jud kong gi-challenge sa mga trending karon sa TikTok o YouTube. Wanna love you in every kind of way. I wanna please you. Meanwhile, So yeah, akong gi-try. So I will do this my challenge because the content is already done. So karon, habang ka-ML ko, iya jud kong gihakit. So mo ni ang nahitabo. Habang ka-ML ko guys, taas akong napilian. Mo ni. Ba. Ano eh? Bang, kayo ba? Ay, dami ay. Ala, patay na, patay na. Pasabi. bruh. Wala siya kaputin. Simula. Patay na. Lapit ako, gamay mo ito. Pilin. Ayaw. Biyo, biyo. Ang kempen ni biyo ako. Sumagunti ka doon, bahala ka dyan. Ang TikTok ka, bahala ka dyan. Ubus yung kay Bone. Sana all. Double kill. No, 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 Sana no. all. Shut down! Yes, di ba kasi Hapit ako, ay baba. Mukha gitu. Hapit na oh. So karon guys, muna sa samok-samok sa kuha guys. Nya karon nakakita kog binta night time na magsamok-samok niyo ko sa wakas. So mo ni ang nahitabo karon kay kitripan na pud nako siya. Meanwhile, Wow! Oh. Ah. Wala lang. Iya, bukan ka bisa mong nauron. Akan. Oh, di ba? Masih feeling. Oh. Ayo ba? Bayar mo kami. Oh, bayar mo kami ba? Di challenge. meanwhile, Putang ina mo, ginagawa mo.